Bueno mga igsoon, diyan na sa kita karon sa atong pagpapag-ambit sa pulong sa Dios hindi sa atong social media. Ang atong tulumanon mga igsoon, gabayan sa pagtuong Katoliko. Tulumanon kini mga igsoon nga maghatod kaninyo sa mga pagtulunan sa atong inahang simbahan. Tulumanon kini nga maghatag og dugang paglig-on sa atong pagtuong Katoliko. Busa ang tema nga ako ipadangat kaninyo karon mao kini unsa may anaa sa Iglesia Katolika sa iyang pagkatinuod nga dili nato makita sa uban nga mga tinuhuan o uban nga sikta. Mga igsoon, kay matudpas usa ka makinahanglanon. The true Church of Christ must be all embracing and has all the powers, the graces necessary for our salvation. Na sa ato pang pinulungan mga igsoon, ang matuod na iglesia naghupot diha sa tanan nga mga kahimanan o mga pagtulunan nga kaniya ang tanang kagahuman o mga pamaagi aron ikaw ako kitang tanan makadangat sa kaluwasan. Mao na mga igsoon nga maluwas man sa Dios ang tao in all other ways and means by His own power, but by His own supernatural wisdom He designed and prescribed a way on which we can be saved. And this is through the church. Although the church is not the Savior, Christ is the Savior. But Christ saved people through His church. Mga igsoon, ang Diyos makaluwas man sa tao sa nagkalain-laing paagi. Pero ang bugtong pinasahi nga paagi nga giplano sa Dios aron ikaw ako kitang tanan luwas. Pinaagi sa iyang iglesia, pinaagi sa iyang simbahan. Bisan ang maong iglesia dili mao ang manluluwas. Si Kristo mismo gyud ang manluluwas. Pero ang iyang iglesia, ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoo, instrumento sa kaluwasan. Naa ba na sa Biblia? Naa. Asa na ito mabasa? Naa sa buhat sa mga apostoles. Buhat Kapitulo 10, versikulo 1, ngadto sa 11. Nga dunay usa ka tawo diin ang iyang relihiyon mga igsoon. Direct to God. Direktamente sa ato pa to God alone and direct contact with God. Sa ato pa mga igsoon, Diyos ra gayud ug direkta gyud ngadto kaniya. Walay bisilya, walay dimano, motoy iyang pagtuo, motoy iyang reliyon, direct to God. Pero unsa man pagkabutanga mga igsoon nga nagpakita man kaniya ang usa ka manulunga, usa ka anghel sa Ginoo nga miingon ang maong anghel ngadto kaniya kadtong tawo nga atong gisgutan. Miingon mga igsoon ang anghel, ang Dios nagsugo gyud og usa ka manulunda
o usa ka anghel nagpakita ni ining tawo nga atong gihisgutan ang iyang relihiyon na sa ato pa direkta gyud sa Ginoo, walay dimano, walay bisilya, direct to God. Pero ang anghel mga igsoon nagpakita kaniya og miingon, tindog Cornelio, ang imong mga pag-ampo, ang imong mga maayong buhat na dungog ug nakita sa labing makagagahom ng Diyos. Diaw mo na mga igsoon. Nga bisan ang maong tao, lain siya og reliyon, kaya ang reliyon niya direct to God, no? Pero gidungog ang iyang pag-ampo, ang iyang mga maayong buhat wala malilong sa Ginoo mga igsoon. Gidungog ang iyang pagpangaliyupo sa Ginoo. Apan lingon ang anghel, apan Cornelio, kung gusto kang maluwas, matudpas anghel, makikita ka ni Pedro. Kay si Pedro mao ang naghupot sa mensahe sa kaluwasan. Tanaw ang mga igsoon. Diba? Nabisan wala ka diha sa laing reliyon, buutan lang ka, madunggan doon ang iyong pag-ampo sa Ginoo. Pero lingon ang anghel, lingon ang Diyos, kung gusto ka na makatagamtam o kaluwasan, makikita ka ni Pedro, Simon Pedro, kay si Pedro mao ang naghupot sa mensahe sa kaluwasan. Muna mga igsoon, nga pagbuot yun, no? Pagbulutan yun sa atong Ginoo, nga kitang mga tao, muagi kita sa iyang simbahan. Muadto kita sa Ginoo. Pinaagi sa pagtamod, pagtuman sa Ginoo. Diha pagpasilong sa landong sa iglesia nga gitukod sa atong Ginoo. Mao na mga igsoon. Kay ang Ginoo dili man manatugi, dili man malalis nato, pero siya nagbuot. Iyag yung kabubuton nga muagi kita sa usak ka iglesia. Wala man maingon ang Ginoo nga muadto mo kang Juan, muadto mo kang Bartolome, muadto mo kang Felipe, muadto mo kang Andres, mga apostoles. Wala mga igsoon. Among the 12 who are the pillars of the church and chosen by Christ Himself, but the name Peter was the only one mentioned. Ang ngalan na ni Pedro ang iskutan. Na kung gusto kang maluwas, Cornelio, makikita ka ni San Pedro. Kaya si San Pedro, mao ang nagpupot sa mensahe sa kaluwasan. Mao na mga igsoon. Muadto kita sa simbahan. Manginigugma ko mga igsoon. Unsa man ang anaa sa Iglesia Katolika nga dili nato makita sa uban nga mga sikta o uban nga mga reliyon. Now, kung maghisgot ta og Biblia, mga igsoon, mura man og ang tanan nga mga klase-klaseng relihiyon, dunay Biblia. Sama pananglitan sa mga Protestante, gipanguluhan kaniadto ni Martin Luther sa 1517. Naaman sila'y opisyal yun nga Biblia. Katong Biblia nga sa 1611. Gitawag kato mga igsoon, King James Version. Mao na siya ang opisyal nga Biblia
nga iya sa mga Protestante. King James Version. Ang Jehovah's Witness, doon na po na siya iyang kaugalingon nga Biblia. Kanang New World Translation Bible. Iya na sa Jehovah's Witnesses. Mga Katoliko, kitang mga Katoliko, natural. Doon na po tayo gitawag og Latina Vulgata Biblia, no? Nga diin kining maong Latina Vulgata, the Latin Vulgate, mao kini ang original nga translation gikan sa mga original nga mga pulong sa Ginoo. Gihubad kini ni Padre Jeronimo, na karon santos na, gikan sa Griego, Hebro, ug Aramaiko, gihubad ngadto sa Latina Vulgata. Ug mao kini ang opisyal nga Biblia sa simbahang Katoliko. Diin ang King James Version diha ni kuhaa nga sa ato pa sa panahon ni Martin Luther sa 1517 ngadto na pataas, nihimo silang ilang kaugalingong Biblia, gipasukad, gikopya po diha sa Latina Vulgata, no? Mula sa original translation. Nga sa ato pa mga igsoon, kung mingon ta nga unsa may anaa sa Iglesia Katolika nga dili makita sa laing mga tinuhuan, kung Biblia lang, patas tang tanan. Pulos man dunay Biblia. Pero kung muadto na ta sa kanang dili wala diha sa ila nga naa sa simbahang Katoliko, una sa tanan kanang the Holy Eucharist, no? Ang santos nga Eucharistia, Sagrada Eucharistia, wala sila ana mga iso. Mo na'y nakabintahan. Kining Eucharistia, mao kini ang mahal nga lawas sa atong Ginoo sa bayhon sa pan ug bino. Nga mismo gani ang simbahan nga Katoliko na mahayag nini nga ang Sagrada Eucharistia sa bayhon sa pan ug bino, lawas ug dugo sa atong Ginoo sa bayhon sa pan ug bino, naghupot sa espirituhanong bahandi sa simbahan nga mao gayud mismo si Kristo. Sa to pa ang bahandi nga espirituhanon sa Iglesia Katolika, mao kining Eucharistia mga iso. Mao na nga dili nato ni makita sa uban nga sikta. In fact, ang Sagrada Eucharistia gitawag kini sa simbahan og the medicines of immortality, no? Kung tambal sa pagkawalay kamatayon. Kay diha sa maong sakramento, mga igsoon, ana kanunay ang anointing of the sick, the sacrament of the anointing of the sick, and the sacrament of confession. Mag-uban ang tulog. Kung ikaw madapatan niya ining maong tulog ng sakramento sa akto sa atong yugto sa atong kamatayon, sigurado yun maluwas yun ang tao. Muna mga igsoon nga tambal sa pagkawalay kamatayon. Dili na ito makita sa ubang nasikta. Kining Eucharistia. Gani ang mga makinaadmanon sa simbahang Katoliko, kining mga theologians, nagkahiusa sila sa pag-ingon nga ang sikreto sa kadaugan sa simbahan, sa daghan uyamot nga mga kaaway nga anaa sa gawas ug sa sulod sa iglesia, mao kining Eucharistia. Ngano man nga nakasulti ang atong mga makinadmanon ini mga igsoon, tungod kay
ang Eucharistia mao man ni ang katumanan sa gipamulong sa atong Ginoo diha sa balaang kasulatan. Mateo 28 bersikulo 20. Ingon ang Ginoo, ako magauban kaninyo kanunay sa tanang mga takna, sa tanang mga adlaw, hangtod matapos ang kalibutan. Mao na mga hisuon, ngano nga nagmadaugon ang simbahan sa daghan o yamot ka mga kaaway, pertindaghan ang kaaway. Sa litis sorbe, yung mga kaaway sa Iglesia Katolika, yabot ng mga 40,000 kapin ka mga denominations nga pulos nagbugal-bugal, nagdaot o nagpanamas-tamas sa simbahang Katolika. Pero mga igsoon, ni samot Maninoon kalig-on ang simbahan. Muna mga igsoon nga wala gayod sila ni ana. Nya kanusama ni nahimugso kining sakramento sa Eucharistia. By the way, mga igsoon, sakramento ha. Wala po ni sa ubang mga reliyon. Sakra gikan ni sa pulong Latin nga sakramento. Meaning sakra balaan, minto timaan, ilhanan timaan, at outward sign. No? Muna'y sakramento. Na kung mudawat ka sa mga sakramento, mga balaanon nga timaan na imo madawat, nga kasagaran ang grasya sa Ginoo imo madawat, na ay timaan nga nadawat nimo ang kinabuhi sa Dios, nga mao ang grasya. Muna mga igsoon nga nahimugso kini niadtong katapusang panihapon, nga gihimo sa atong Ginoo sa dili pa siya maghimo sa iyang kasakitan, sa iyang pasyon. Iya unang gitukod ang santos na Eucharistia sa katapusan sa panihapon. Diin ang Ginoo mga igsoon. Diya siya nga tubangan ang mga 12 ka mga apostoles o pipila ka mga tinunan. Nikuha si Kristo sa pan, iya kining halad sa iyang amahan, iya kining ipanalanginan, ug mingon siya, kuha o kaon kamo niini, kay kini mao ang akong lawas. Ug sa samang higayon, nikuha siya sa kupa nga dunay bino, iyang gipanalanginan, gihalad niya adto sa iyang amahan. Ug mingon siya, inom kamo niini, kay mao kini ang akong dugo, dugo sa bag-o nga kasabutan, the new covenant. Katong the old covenant, mao man tong kasabutan sa panahon ni Moises, arka sa kasabutan. Kining sa new covenant, dugo mga igsoon sa bag-o nga testamento nga iyang giula aron ang tanang mga sala sa katawhan mapasaylo pinaagi sa iyang dugo. Muna mga igsoon ang pagkatukod sa Eucharistia. Unya sa katapusan mingon siya, do this in memory of me. Hangyo ba na sa Ginoo nga buhatan ninyo kini? Nangalayon ba ang Ginoo? Wala. Kaman, sugo, do this, buhata kini nini. Kaya sa inyong pagbuhat ni ini, inyong gimantala ang akong kamatayon. Ano mga igsoon? Asa na ito mabasa? Naana sa Lucas 22, 19-20. O sa uban pang mga sita sa Biblia. Na
Giklaro ko na mga igsoon. Nga buhi nga lawas sa Ginoo. Wala niyo na itong Ginoo diya sa Juan 6:51. Ako ang pan nga nanaog gikan sa langit. Ug kinsa katumukaon niini, dili siya mamatay, kundi makabaton og kinabuhi na. Mao na mga igsoon, makita na to ang Eucharistia, ang mahal nga lawas sa Ginoo, sabayhon sa pan ug vino. Kini mga igsoon, dili ni makita sa uban ng mga sikta. Ikaduha na to nga puntos nga dili makita sa ubang sikta, pero naa sa matuod nga iglesia. Unsa man? Yahweh. Simple kayo, Yahweh. Yahweh ng mga igsoon, di ba? Oh. Nga ang matuod nga iglesia naghatag og Yahweh ngadto ni Pedro. Sanglit si Pedro man ang gipili sa Ginoo nga maoy pangulo sa iglesia nga iyang gitukod. Gitugyan niya ang Yahweh sa gingharian sa langit. Sa ato pa, ang magkaabri, wala lain kundi si San Pedro. Kini nga man atong Ginoo diya sa Mateo 16:19. Pedro, ihatag ko kanimo ang Yahweh sa gingharian sa langit. Kung kinsa katong imong pagagapuson dinhi sa yuta, pagagapuson didto sa langit. Kinsa katong imong pagabadbaran dinhi sa yuta, pagabadbaran usab didto sa langit. So mga igsoon, klaro kayo. Ang Yahweh nagsimbolo sa autoridad, gahom nga gihatag sa Ginoo. Unsa man ang gahoma? Si San Pablo sa 1 Corinto 4:20 naingon siya nga ang iglesia sa buhi nga Dios dili pulos mga pulong kundi gahom usab. Nga dili lang day puros pulong, gahom usab. O kining gahom gihatag ni San Pedro gikan sa tong Ginoo sa bayhon sa Yahweh. Sa ato pa di ay ang Yahweh gahom, gahom sa pagpasaylo sa mga sala, gahom sa pag-implementar sa mga balaod, gahom sa paglugak sa balaod. Muna mga igsoon, gahom. Nga unsa may mahitabo kung ikaw taga-ag Yahweh? Naa ka na sa Isaias 22:21-22. Nga nag-ingon ang Diyos, ihatag ko kaniya, suluban ko siya sa imong bisti, baksan ko siya sa imong bakos, ug mahimo siyang lumuklupyo, no? Sa huda, no? Na ingon siya mga igsoon nga suluban ko siya sa iyang bisti, sa imong bisti, baksan ko siya sa imong bakos, ug itugyan ko kaniya ang imong gahom, ug mahimo siyang amahan sa mga lumulupyo sa Jerusalem o sa Huda. Amahan, Papa, no? Papa, amahan. Ug isangon ko kaniya sa iyang abaga ang Yahweh sa balay ni David. Una mga igsoon, kung ikaw taga-ag Yahweh, mahimo ka nga amahan, Papa. Una nga si San Pedro, maoy unang Papa. Kaya naaman mabasa sa Biblia. Isaias 22:21-22. Na kung ikaw makadawat sa Yahweh, mahimo kang amahan.
papasantuhan sa mga lumulupyo sa Huda o sa Jerusalem, ug isangon ko sa iyang abaga ang Yahweh sa balay niya. Mao na mga isuon kung tagaan tag Yahweh. Muna nga kini lain na sabni nga punto o bintaha sa Iglesia Katolik nga dili nato ni makita sa uban kining Yahweh. Tungod kay ang matag reliyon, mga isuon, lain-lain og mga pagtulunan. Ang ilang mga pagtulunan mahimo karon tuiga, pagkasunod tuig lain na sa. Pero ang pagtulunan sa simbahan, dogma. Dogma na, mga isuon, dili kay doktrina lang. Ang doktrina gihimo nga dogma. Unsa man ang dogma? Sumala pa sa libro sa Fundamentals of the Catholic Dogma. Gi-define dito what is the meaning of dogma. Gingon ito, dogma is an official teaching of the Catholic Church based upon the revelation of God. And it shall be accepted to all Catholics throughout the whole world. Unay dogma mga iso na kinahanglan. Ang dogma permanente guna nga pagtulunan sa simbahan ug kinahanglan dawaton na sa tanang mga Katoliko sa tibuok kalibutan. Kay kung dili na dawaton nimo ang dogma, may matawag ka kanang heretics, no? Mga iso, no? Heretics ka, no? Irihis ka. Mao na mga iso. Ang nakabintaha sa Iglesia Katolika kay doon na tayawi nga maoy mo abri sa ganghaan sa gingarian sa langit. Muna nga wag yun, tinuod yun ang simbahan Katoliko. Kay doon na Eucharistia, doon na Yahweh. Kunyang ikatulo nga punto nga dili na to makita sa ubang reliyon, kining inahan sa Iglesia Katolika. Mga igsoon, di ta kakita niya na nga ang ilang mga sikta, ang ilang mga pundok, dunay inahan. Pero ang simbahang Katoliko, gibutangan ni Kristo og inahan. Inahan sa kanunay panamang. Muna mga igsoon. Muna'y usas na mga butang na naka-advantage kayo ang simbahang Katoliko. Tungod kay giyatagan man og kanang inahan. Asa na ito mabasa? Naman na sa Biblia, mga iso. Unya, ang inahan, dako kay gugma, ang iyang kasing-kasing dako kay gugma alang sa iyang mga anak. Na kung doon na kita inahan sa atong kalibutanon, nakahimtang, gibutangan po ni Kristo o espirituhanon nga inahan. Nga mao, si Maria, Santissima, ang atong mahal na Birhen. Nga mismo gani ang Diyos, Amahan, dako kayo og respeto sa mao nga inahan. Asa na to makita? Asa na to mabasa? Nasa Lucas 1:28 kadtong Latin na Vulgata translation. Kung sa may giingon diya sa anghel, maghimaya ka Maria. Di ba? Kung mabasa na to sa Lucas 1:28, na si Angel Gabriel, minsahiro ni sa itong Ginoo. Gitawag siya sa Ginoo kay gisugo siya paghatod sa maong mensahe ngadto sa lungsod sa Galilea. Nga dunay gamay ditong puloy-anan sa usa ka babae nga nagpuyo dito, dalaga. Nga gisugo si Angel Gabriel adto dito. Yan ingon si Angel Gabriel, unsa may akong buhaton dito nyor? Oh.
Ingnan ang babae nga dalaga nga maghimaya ka Maria. Di man mga igsoon. Nga kung imo basahon ang Lucas 1:28, mabasa nimo nga ningon si Angel Gabriel dito ni Maria, maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Muna mga igsoon. Ina unsa may significant ni anang pulong maghimaya. Di man ni ka kana maghimaya ka Maria. Magamit lang na nimo kung ang imong giatubang rayna, hara, hari. Muna mga igsoon. Kaya kung dili ka rayna, dili ka hara, dili ka hari, dili mo gamito ng maghimaya. Her Majesty. Your Majesty. Diba? Mao na siya, Majesty. Diba? Sa ito pa, dayag o hayag pas adlaw nga mismo ang Diyos nga Amahan nagtahod ni Maria, naghimaya ni Maria. Di ba? Ngano mangingon man si Angel Gabriel, maghimaya ka Maria. Nagkatong mga pulong ni Angel Gabriel nga migawas sa baba ni Angel Gabriel, dili man to iya. Iya man tos nagsugo ang Diyos nga Amahan nga labi magagagahong sa tanan. Ningon maghimaya ka Maria. So makaingon na to nga mismo ang Diyos nga Amahan naghimaya, nagrespeto, nagkamod ni Maria. Muna mga igsoon, nga wala na sa ubang reliyon. Na mismo ang Diyos Amahan, dako kayo ang iyang pagkamod, pagrespeto sa mahal. Unya ang Diyos nga anak, ang sa mapod ang Diyos nga anak, wala ba po magdayeg? Magbulahan ni Maria? Uy, naay mabasa. Nga mismo ang Diyos nga anak na si Kristo nagbulahan, naghimaya ni Maria ang mahal na Virgen. Asa na ito mabasa? Naa sa Lucas 11:27-28. Unsa may giingon diha mga igsoon? Nga ningon diri, human makasulti si Jesus, katong hitabo daghan kay mga tao nga nagwali si Jesus atubangan sa daghan kay mga tao. Nga giingon diha sa Lucas 11:27-28. Human makasulti si Jesus